Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 31 sa bulan sa Oktubre tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 13, Versikulo 18 ngadto sa 21. Si Jesus mingon, sama sa unsa man ang paghari sa Dios, ug sa unsa kuman ini itandi, kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Mituro kini og nahimong kahoy og nagsalag ang mga langgam diha sa mga sanga niin. Unya nang utana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takus nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni kao o Kristo.